QJ Motorcycle o Kiwi Motorcycle. Kahibalo ko, pamilyar o nakailan ang gyud mo ani nga mga motorcycle brand nga diin dili pa lang kayo dugay nga nakasulod dinhi sa tuwang nasod. O gani, usa na pud sila karon sa mga kompetitor sa mga China brand category. O kahibalo ba mo nga usa ra ka kumpanya ang nagdumala ana nila. Ug usa na pud sila karon sa kompetitor sa automobile business sa tibuok kalibutan. Ug mao kana ang atoang pagatukion karon. Ang istorya sa kumpanyang Geely ang nagbuhat sa Geely Cars. Ug kinsa ang tag-iya niini ug giunsa nila pagsugod ang maong kumpanya. Pero bago na ta magsugod, mamaligon ta ko sa pagpindot sa bell icon ug subscribe button para ma-notify ka sa mga bago na kong i-upload nga mga video. Og paki-like og share pod ko, isip suporta aning video na to karon. Ayaw po di ay kalimot sa pag-follow sa tuwang Facebook page. Ang kumpanyang Zhejiang Geely Holding Group Company Limited o Geely Holding natukod kini kaniadtong tuig 1986 sa Ningbo, Zhejiang, China. Kini gipanag-iya sa usa ka Chinese billionaire nga si Li Shupo. Abi ninyo mga kabisdak, nagsugod kaniadto si Li Shupo sa iyang negosyo isip manggama og mga piyesa sa refrigerator. Ang iyang planta naapanaymutan kaniadto sa Taizhou, Zhejiang, China. Ang iyang puhunan nakuha lamang niya pinaagi sa pagpanghulam og kwarta sa iyang mga kaliwat. Og tingali tungod sa kaluoy sa iyang mga kaliwat, siya gitabangan para matukod ang maong negosyo. Tungod sa determinasyon ug pagpaningkamot ni Li Shupo, nilambo ang iyang negosyo. Ug syempre, nidako na pod ang iyang kapital. Ug dire na siya nakahukom nga mobalhin sa motorcycle manufacturing business. Pinaagi sa pagpalit ni ini og stock share sa kumpanyang Xinjiang Motorcycle kaniadtong tuig 1994. Ug dinhi na siya nagsugod og panggama og mga scooter. Ayo sa jud no mga kabisdak, gasugod lang sa panggama og mga parts sa refrigerator. Unya, mga pipila lang ka tuig, nidako na ang iyang kumpanya. Ug usa na siya ka motorcycle manufacturer. Sana all. Nilabay ang mga pipila ka katuigan, nilambo pa pag-ayo ang motorcycle manufacturing business ni Li Shupo. Pag-abot sa tuig 1997, nakumpleto na ang iyang gipang-construct nga mga planta ug diring panahon na pod nibubo pa siya og puhunan para sa plano niyang tukurong negosyo ug mao kana ang automobile business. Ug diri na nigawas ang Geely Car nga mao ang nag-unang pribadong kumpanya sa automobile manufacturing business sa China. Ug ang ilang pinakaunang nigawas nga modelo ang Geely Hawking kaniadtong August 8, 1998. Ayo sa gid no mga kabisdak. Pero atong panahona, wala pa sila nakakuha og National Production License hangtod November 9, 2001. Umaoy hinungdan nga na-delayed ang ilang mass production hangtod sa tuig 2002. Pero aning tuiga pod, ang Geely brand nadala sa ranking sa top 10 best Chinese brand sa ilang nasod. Ug sa susamang tuig gihapon, ilang girestruct ang ilang kumpanya ug nahimo silang usa ka family operated entity o gidumala kini sa mga professional management personnel. March 24, 2023, diri na nausab ang ilang pangalan nga Zhejiang Geely Holding Group
Company Limited. Og pag-abot sa January 2004, nipalit si Lee Xiupo og controlling share sa Gurum Holding Company Limited og nahimo na kining Geely Automobile Holdings Limited kaniadtong March 2004. Gapadayon ang pagpamalit ni Lee Xiupo og mga stake share sa mga kumpanya hangtod karon. O gani nabaniog ni sila sa tibuok kalibutan na sila ang nakapalit og nanag-iya na karon sa usa ka Swedish car manufacturer nga mao ang Volvo Cars atong tuig 2010. So makaingon tang usa na pud sila nga bagtik nga kompetitor og dakong kumpanya sa tibuok kalibutan, ang kumpanya sa Geely. Di na lang nato i-appeal ang mga kumpanya nga napalit sa Geely, kay ubay-ubay na pud baya ug mutaas na ang istorya. Unya mga kabisdak, unsa man ang inyong mga reaksyon sa video nato karon? Ug labi na sa mga naay Geely car diha, i-share po na ang inyong mga experience sa maong brand. Daghan kaayong salamat mga kabisdak sa paghatag og oras sa pagtan-aw ani atwang video karon. Sa sunod na pod, lauman na pod nako ang inyong mga suporta para mas molambo pa ang atuang channel nga gibugna alang natong mga Bisaya. God bless og kita-kits.